Nag-record na. Apel mag-apa. Usa bitaw, Sharo dagan ko upat. Ay, sibuk gamay. Ano siya? Ay, okay. Ano na, okay na. Napas man siguro do. Pagkuhan kayo ba? Pag ganang mga kuwan ba? Gipulay na sa pulis ba? Masuspitsado ba? So, mao ni ang Bisaya Napod. Basin siya kay di ko ba mag-Bisaya. Di ba siya kailangan Hindi mag-Bisaya ko karon. Kusog ya kay mo Bisaya ba? Laom gid mo Bisaya. Liwi ay. Really? Oh. Really? Lang kay Bisaya ba? Bisaya. Really? Sige, saan to? Ay, ganahan mo ani nga camera nga hindi nga na siya or pwede na to i-change nga. Okay ra. Ang atong positioning na lang ba? Ito ra. So para dili ta. Pwede ka Pwede, face pwede. dili directly sa camera. Pwede. Nga na. O anak. Sibog are yun lang. Wait. Sige do. Dere siguro. Oh boy. Fucking good. Tanga na mga friends. Kini para biceps bro. Dito rindot kayo. Dynamic kayo. Sana ba? Tapos kini. So daghan na tayong mga B-roll para niya first episode sa Bisaya Napodcast. Naglalis gid me about sa pangalan ani kay unsa man gyud ang Napod. Napod siya record. 2 words ba na? Oh. Oh, nganong ina. Pwede man siya kuan. Pwede siya gigamit siya kung sa official literature kay kuan man siya kanang separate NA niya. Dili po siya POD siya. Di ba? Oh. Oh. POD. Ang tanang kas pa yun. Ay bali dai. POD dai siya dili siya Oh, ba? POD. Oh. Unsa ding other PUD? names na Napod. Ang napod is NAPOD na Ah, oh. sumpay. Ah. Napod Parang kay two separate na words. NA niya POD. unsa meaning anang Regional lang nga differences. Hindi ko sure. Di man siya mamatter siguro. Pero duha na siya paggagamit. Kung napulod Pagtanong ba? Napulod. Basa-basa na ba? Napulod. Na? Na napulod do? Napulod. Oh, kuno na. Abi kay kuan ba? Tangan kay Sa Bisaya. Di kanang kuan ba? Kanang difference sa probinsya o kuan sa syudad. Ilitokan ba? Ang kanang mga words na nay L sa probinsya kay tangtangon na siya igabot sa syudad. So balas, bas, balay, bay. Napulod. Ang napod kay gibot ang L kay para Inanaw siya. Ang animal, anima. Ang liwi ba iwi? Ang liwi ba iwi? Iwi. Pareha po na sa buhol ya ang Magana na ba sige yung gamit prito J naman? ba di ba? ang yang Y nila kay J. Murag ataja Sidsa. badge. Sidsa. Ataja, no? Init ka adyo. Kadyo. Asa ang patch. Patch. Unsa yung names before this Bisaya Napod? Oh, ila-ila sa ta. Ansa sa? Ila ang other sige. names ba? Other names. Oh, their names. Oh, before sa Bisaya Napod, namo yung mga uban. Wala kay nag-una gyud ang Name. nag-una ang name. Oo ba? Oh, sige maging mo podcast kay nindot ang name nga Bisaya na podcast. Oh. So wala. Di ni vlog pero tanaw na lang ang format niya. Bahala no. Kay wa may di man ni na vlog na pod man ni. Vod man ni Vod. So Bisaya. Di ni siya podcast, di siya vlog. Bisaya. Pod na siya, pod. Bisaya na pod. Pod ba nang sakyan ni Superman ba? Pod ba? Nakaya okay ra nay. Ayos kami tanaw sa burger. Ha? Dagan magkuhan ko ng mahimong murag sa tawagan na meaning or sa tawagan na ma-cover sa Pod. kana napod ba. Napod. Bisaya. Ano siya kanang na pod o napod. Murag nangikabot ba nga kay make sense ba? Lisod kaya no? Di man sikat maganda, di ba? Panahon ni Duterte kanang Bisaya na pod. Nahimo siya Kana sa campaign. bitaw. Nahimo siya campaign. Kana na may Ayaw, kuan ba? really. Bisaya na sab. Bitaw na. Grabe, Bisaya na sa pero ang nahimo Nasa B, nasa SD, sub. sado. Pwede Bisaya na sab. Pero Bisaya gyapon na siya nga kuan. Pwede pod. Pero similar na siya. Pwede something. Kaya tangan na nanawag mo na yung banda. Ay, sa bukod nga nag-podcast me.
Like, kang pics na gano'n. Kana. Kana. What do you Kana want to sila ba? What do you want to know? Eto, picture! Abi na picture! Aman, maliyok ka. Red, Geno TV. Ay, nag-podcast ni. Sponsor to niya. Ay, naamangas Mulan. Ikaw man tong commander Mulan. Dakon bigawas Perlung. Ha? Ah, Judge Joaquin na ito eh. Ano Chinese na siya ataya. O kuha nung kasama podcast na. Naado siya iingon ninyo guys. Ariyo. Ari ba? Ano na? Bitaw, i-guest na lang na sila diri. Guess na lang ka na mo eh. Mamantay guest ron. Nya si Red ba kay gahupo ba? Ano na? I-chat lang. Nag-record ba may podcast? Ah. Paano ba yun? Hello. Congrats Carl. Di ba ko ready og Josh. di pa ko ready og mga daring roles. Sa dalan ba? Ano na siya? Di na siya slide lang. Kanya mo na slide. Kay Bali man ta. Bali. Ano rin. So dapat malabay ka sa dalan o something dapat. Okay ra. Full penetration sa bulsa lang. Kung ingani ni siya, mupilit ka sa dalan. Wow. Gawas. Oh. Matumbaw gyapon I-chat ka kami, pilit i-chat lang ba. kay Tugan kami. Nag-record Kung kami. bali ka mo slide ko ana. Bali. Oh, no. Yeah. Bitaw. Bitaw. Grabe no, lagi boundaries ba? Tubagin sa'y. Palaw na eh. Dito. Kanang bitaw, balitaw man na sa? Huh? Oh, sama sa waray, balitaw. Exactly same meaning. Bitaw. Oh, Ano? Wow. balitaw. Tapos pwede used for emphasis pod nga. Parang, oo nga, parang Oo. parang ganun. Oh, pala. Balitaw. Balitaw. Di, akan ng balitaw do kuan man na, di ba? Performance man na sa brag Bisaya something, brag kanang courting kuan man na siya. Courting dance. Oh, balitaw, di ba? Abot di ko sure kung basta nay Familiar siya nga term, pero ang ako mo ma-associate niya kay kuan. Hindi na ko siya ma-associate kay kanang bitaw. pasayaw ako day, sayaw lang sa balitaw man siguro na. Ang tawag ana niya nga Ah, ang genre mo ginana. brag Ang pamaagi. ang pamaagi. Ah, okay. Uy, asa di atong manners ay kay sus ana gyud mga Bisaya. Ila sa French. We're not French. Bitaw. Out of context pero. Sige. Nagpailang naman to sa kuon, di ba? Oh, pero unreleased oh. episode Ah, na to. okay. Ang Yeah. atong unofficial Yeah, first episode. Yung nakabaw Ano na si Liwi? Ano na si Liwi? Wala pa. Wala pa. So, sugdan na to, balik. Na ano siya. Oh. Nagpailang na mi, pero wala mo kibaw. Kayo sa rabeta Wala pa jud ang usaw. Oh. Natay kuwang karon. Kung makita ninyo, walay Basig na shot ng sheriff. Simbago. Uy, fake Ayan. wood niya, pero sige. Fake wood. Knock-on wood nga. Oh, fake wood. Pero, Tinuod man ni ka. Tinuod man ni. natay missing karon nga sheriff. Oo. Kanya na, no? Atong, Naglakaw to magkaw to kanang ano. Ikaw mo tayo doon, Max, kay Cellphone. i-edit na yun nga. Kana, shot. kipasil ko sa sheriff. Oh, gala ba? Record na lang. Imo gyud kung tingog ba? Gipusil ako sa sheriff. Gipusil lang sheriff. Oh, ako gipusil. Sheriff. Sheriff. Ah, shot the Mga sheriff. mga sabi sa'yo sa color. Color. Kulur. Oil kay. Oil. Oil. Edibol. Bitaw, ila sa ta. Yeah. Sugdan na to sa... Siya lang yung Di man ang point mong good kay si Liwi ang taong gikuan kay Beta. na ilado bita niya. Oh, ilado na. Wala ba niya? Wala. Kayo. Oh. Okay, first episode. Bunhin Sige, usbo na to. Usbo na to. Pwede nila sa... Kung kinsa si Joshua Aquino. In 3 words. Aquino. Sige, Joshua Aquino. Ako. I think, therefore I am. Kana. Ako Background na lang na. Oh. What do you do? Bira. What do Words you do? best describes you ano ba? Ako si Joshua, nya ganahan ko mag-drawing. Yeah. Unsay Bisaya sa drawing? Drawing. Suwat na. Drawing. Nya ako ning mga friends. Bitaw, kuris-kuris po ba? Nya, Kana. nag-play na siya Sakto. Jesus.
Oh. Kristo sa usang salida. Kuristo. Kuribor anime Kristo. Krista! Tanawa na ninyo. Oh, Kuan. Sige ta. Yeah, Super Psycho. Super Psycho Cebu. Nag-star ko sa Super Psycho Cebu. O Bisaya, katanan Bisaya. pang ang mga Bisaya. Kasalida na siya. Ganahan kini mo kog may nana. Buhat sa nag-film si Mags, perting kukuha, gwapo. Anya, Artista man siya. Sige. mao gani. Mao yun, mo isa ko. Nanggawas lagi. Nanggawas ang mga kuan ba? Anya, 40 days, 40 ka adlaw. Pier sa kabaso. Na mga tick ba? Nanggawas ang mga ticks ba? magsunod ba? Ako si Joshua. Nya, kuan. So Josh, so artist. Artist. Oh, Film and visual illustrator, arts. film, visual arts. G-Shosh. Oh, G-Shosh. G-Shosh. Banda-banda, musician uy buo. Nanay, sila banda ni Ninyo Oliver. Kinsa si Ninyo Oliver? Bata version ni Jesus. Oh! Si Cristo. El Niño. Nabiha. Ito ako si Ninyo. Nya, ano sa kita? Background naman. Ikaw, ganyan. Background ako. Oh, fuck the Philippines. Yes, tell us about yourself. Yeah. Trabaho. Kasi yung gusto. Koan, nagtudlo ko binuang. Share ko binuang sa mga Nagbong bata. mga studio. Senior high. Binuang mo ng senior high. Senior. Walang bugling bata. Hindi, beto. Abot na Pwede rin, no? So, ang tingog ba? Basta maigo. Pwede naman siguro Wala yan. o, bitaw, no? Patungan-tangan. Ay, ano ba? Yeah, going back no sa kuan, nako sa academe niya banda-banda sa banda-banda aspiring musician na may banda ni Joshua Ala Akbar so you make patag ka mga search niya sa Nice. Spotify Ala Akbar, ALAAH KBAR Ay, do. Ano, istorya do ang gagawa ni Mosa ba kay? kita ba si Kyle Malaysia na parang gabi Ate kayo kay nagluto ay gagaw. ay gagaw nito niya Gagaw mo sa niya. Buong siya ba? Look, no, may ba ulam. may gatukar ka tong i-share na niya Anak rin siya nga. Dito ka? Sa Sa radyo? Dili, sa kanang may story. story ba Oo. niya naman ay option na magkuan Oo, music Oo. Ano siya, search ko ulam mo, may una na gawas. Lingaw. Ay, Fighter kayo. Ka-decide sad may ba, may mamo nang buhaton, how to, ang mga title. Bito. may pinakauna mo gawas How to be Kulit, pinay-skandal. Liwi. How to be Liwi Fredo. Bitaw, speaking of sige, musician. ano na ta? Speaking of music, kay naani si Liwi. Kuhan ako si Wiwi. Testimonial mo sa MX3. Ang kodi ako. Ako si Liwi, 30 anyos. Uyos sa pakanaan mo daw eh. Beta, background mo ba eh? Music theory ba? Pila. Kuhan ba eh, saan na? Kanang, Ano sa'yo mong ginabuhat? Like, what do you do? For a living or for fun? Or for the dead. ano ba eh? Art ba? Artist gyapon. Artist ka ba? So, natay daw ka artist na roster. Visual. Visual of music niya, scores at something. Oh. Ano score ni mo, bro? Nya, No, we're not that high. Dili. Ano ba? Basket ba? So, the score din. Lumayas yung Import din sa purok nga basketball. Puro piccolo, ano? nya og tattoo artist nga. Oh, Pwede, yes. kung ganahan mo makita sample, hubo. I-search na yan sa Instagram. Oh. Axe to Axe. Axe O sa to TikTok. Kung ganahan mo kita prototype, naras ninyo eh. Oh. Mga prototypes of my... Maka-vouch ba tawag na? Mga bootleg version ba? Wala ka. Patik, dili si Liwi ang tira ni. Pero nindot sad. Ako si Mark, Mags. Ako nag-provide nga space. Kami ni... Landlord. Kami ninyo naglalis bahin sa pangalan. Bisaya Napod. Pero siguro Bisaya Napod, one word lang, no? Nya mo de abi kog dagagig pangalan ya. Bisaya ra pod ra. One word nyo, tanan ba? Like, Bisaya na po. Di, ang Napodcast may marag... Parang na siya ikuhan ba? Podcast.
Siya yung pwede. Ang ako ang ganito kay either isumpay siya si Napodcast or si na i-separate then niya podcast. Doha may meaning ako le, Bisaya na. Bisaya nga Kay kung podcast. okay, mo na ang tawag ma-cover niya. Nya kung i-separate nato si na o si podcast kay mura gi-describe ta sa podcast. Oo, kana. pero ganahan sa kuan na ingan ang pag-stylize kay simple siya unya sa kung kinsa lang ang maka-create ana nga mental connection sa Napod. Murag sila lang bahala figure out nga mao day nang atong gusto. Oh, mao ba nang gingon ni kuan Ni Wilfred. Depende gingon naman Mr. Pinder ingon nga ba. Ayaw lang kay basig ma-kuanta, basig ma-IPR. IP address. Imo tag mga art para Dinay sa ingon nga kuan ba, naglalis podcast, ba unsa ko ng graffiti unsa na or art ba ng graffiti? Oh. Ano maglalis ng art ba ng graffiti? Pwede na or kanang If it affects you, art na siya. ano ba? Murag nga maglalis pag art ba na siya? Mura, same na po Mura na yun. Oo. Kama bala paglalis, pagpatay mo dahil may kachulog. Kisa may naglalis sa Mga artist. Maglalis na irony, no? The same sa siguro sa nga podcast, no? So bailan na ninyo i-release kung unsa na namo pag unsa ang actual name. Asa na magawas niyo sa Spotify? Magawas sa Spotify? Mag-upload ta sa Spotify? Kira ba ni? Bali. Ano dito mo? Cobra Commander. Pwede rin mirror no? Diha. Edit. Pwede po. Murag Diha po, pwede sa diha. kuan mo na siya diha. Maset na siya diha. Automatic man na siya guro. Ay di ko. Hindi, pero edit, kuan dyan na. Murag ma-mirror, di ba? Ano na, bali siya. Bisaya Napodcast. Na yung mga kuan mo no. Words ba? Bawas ba? Bisaya Napodcast. Ganahan mo na yung word art, graphics. Kuan lagi, MS, ay ka na. Kana mo cut siya. Word art ba? Simuhin ko na, Bing. Karaan ba? Segment. Kanang ba karaan na PowerPoint, MS Word na style ba? Rainbow ba? Bisaya Napodcast. Sige, audio. Sige. Ano masarap? CCTN? CCTN nga murag mga quality ba no? Kanang Dahil si Digong ba? Tingong ni Digong. Kanang kuha. Ipang-slice mo ba? words na, ipang-slice. Napodcast. Kag Digong na tingog ba? Kamatay ka nang gipakanta nila si Obama na sa mga speeches, ipagkat-kat na mga syllables. Splicing mo. Bisaya Napodcast. Pero ano to ba? Bisaya Putang ina nyo. Napodcast. Bisag piso, magregretaso kay naong nato nag-ano. Go some words na mo. Ay katong PowerPoint ito ba? Si USC ba? Oo. Yan no. Gipahimo may guan ba yung power gipahimo may power ako gipahimo ko PowerPoint may akong contribution sa mga discussion to election ba. Yan patabang ko niya himo may ganang murag short nga video clip niya. Mahadlok man mi nga magkuhag mga Google Photos kay basig intellectual property ba. Sigma magukda na ma-issue na lang so ako magipambuhat nag-picture sa mga kagalingon. Ya kami may mga design sa video. Who are the youth? Kaya si Lewi dito. Ayos. Ganda pa siya. Gabasa ang libro. Kuya production na kayo. Biste. On the spot ka kita ba? On the spot ka picture ba? Oh, video. Sensendro ba? Amo, gitu. Yan, sige sa'yo nakabenefit. Gigamit. Senior high dito. Murag na to doha ka forum nga gipa mo to among gi-appeal og percent. Tanda gay. Anyway, manata sa ila-ila. Kano sa last week na natabo? Kaya naman tayo segment nga akong semana. among semana. Mura ka na bang ang handumanan? Mura ang akong semana. Pero ang audio ni mo na ba kay kuan kato bang pareha sa radyo ba? Handumanan. Di ka nang kanang Bisaya ang amura ka nag ba mo utong ba na. Or kanang kalbangon ba? Kana siya. Nya murag karaan ba? Murag kag nag-reminisce ka ba? Murag unsa ka karaan? Semana, ikaw Josh, nagun sa mga unsay nahitabo sa semana nga nganong dapat makibawang kining gatan-aw. Yawa. Pwede man siguro nga dili individually unless we want to share it lang. Like what happened sa tibuok lang ba? Bitaw. Natay ganahan na i-input ana. Pwede sad. Bitaw, ipakita nato yung video. Kay basig Well, Ilapay ba? Tara ko sa man na. Gawas yan.
Di nakaagi man tayo. Di nakaagi man tayo na tanan. Ako kay gikan mo buwag pila na kabuan. No, that's sensitive information. Tayo kuha ni siya. Trading kuha ni. I feel you, bro. Oh, waters. Ano na? Ay, buwag siya gabay. Buwag yourself. Mo na ginulot. Mga buwag, sinenyor ay buwag uli. Di, pero akong point nagbuwag pero nagkita mi sa weekend niya timing nagatumig dagat kay kanang company beach outing ba? Piscina mo. Beach outing. Oh. Bitch. Beach outing. Unya, goods ra, why bad vibes ba? So, goods kaya akong kuan. Si Mana. Bittersweet. Bittersweet. Ala, isa din na may. Kung sa Bisaya ba, pait tamis. O kana, paitam is. Kape, marag kape. Di, kung sa Bisaya, So, wasa kakatog. kung sa Bisaya, may White tuber, ataya. pait, tamis-tamis. Kape, gud. Ataya, grabe ha. Wala, basta mag-describe ka sa Bisaya kay Pero- pait man niya, tamis-tamis. Kape, mo ba Pero na? ang word ba? Akong tanaw ni mo, kung sa'yo mong palalab sa una. Wala, yata kape. Coffee and cream. Gabi nga contrast ba? Bitaw. Ataya, sorry bitaw na akong gilabay na pero wala. Mo man na imong thing. Ano yung mga week ba eh? Sa amin tanda. Oh, bitaw. John Wick. Buot mo. Piskan mi pa. John Wick. John Wick. Ano mo, John Wick? John Wick. Ito ano, tanaw Joshua. John Ito ba ka Joshua? John Wick. Pwede, John Wick oh. Wow. What's your John Wick, Josh? Aslong gig na ako. Nag-cosplay ba ka John Wick? Wala. Oh, katong Yung news na yung mga pangan kay John Wick ba? So kasi manda nga John Wick. Okay. Sige. Ikaw, Josh. Nato sa Igag Beach, di ba? Oh, dito beach. Dito may sa Plantation Bay. Plantation Bay o Plantation Bay? Plantation Bay. Bay na. BAA Bay. Bisaya Kaya ang pula po man. Kung napato Cebu City, bayit ito. Plantation. Same ni na si Mana katong nag-abot ta ni John Doe. Dili. After ato. Weekday man may nangad to. Okay. Mga Wednesday. Oh, Kanto libre ko yun. kanto Plantation Bay ba? Sige ako kanto. Anong plantation? Ambot sa wala Plant mga and plantation bay. dito. Na may mga slaves. Good, it's a good thing na walay plantation, okay? Walay mga plantation workers na gina-oppress ba. Pero Nana siya sa laing lugar ng o Negros. Latin America, Ano ganito ka na ito ba? Katong nag-workshop. Ta? lahi to. Pero dito nga area Dito na. sa Maribago. For plantation. Tapad oh. Kana sa Maribago mi adto. Dito ba no? Maribago na area. Nawalay mo nag-abot. Yata eh. Plastic na to, di ba? Pero wajud ko naligong dagat, atay kayo. Pariyata. Nagyanta man mo nag-abot. Oh, John mi nag-abot. Oo, bitaw na kay Usar na bay. Nadi ako mga videos tara. Yeah. Kaya mo, lapu-lapu, wa mo na ka-encounter og baha, wa mo na ka-experience og... Oh, bitaw. Oh, wala ba eh? Wala. As in, weird kayo to kay nami dito nag-uul mi kay sa mga feed sa mga tao kay mga kasanda sa Cebu City kay gipang baha ang diskin mga balay sa Umigo. Sudan yung tubig. Mga students sa kapag ng mga kalsada, mga streets ba. Biskin sa mga sa Minglanin niya sa akong brother. Ang kuan first ever na ni awas ang sapa diyan ni adto gid sa kuan mga ilang subdivision. Katawa ko na ba kay kanang Katawa. nana nga Lain nag-intro eh. Di ba, katawa ko na ganun daw ko ba? Oh. Pa-design may ganang sana mo solution sa baha. Oh. Yan na to mestra mo kuan mo to siyang mestra ng Canadian bro to siya. Sa UP mo. Oh. Yeah. Ano siya? Para ma-determine ang problema atong kauto ng kanang pinakauyukan daw. Ano daw? So, amo gikaut. So, ang drainage kay kuan, drainage kay may clog sana. So dili na mao. Kanang kauta pa jud. Ya pa unsa man jud problema ani ako kanang glagot ta ko ba kay kapila no ka percent ana bitaw ko. Miss, tao may hinungdan na. Pero in theory inyo ang pag-solve. Ang pag-solve. Oo. Tao eradicate ang tao ba. Mao ginando duality of man basta. Mo na siya. Give me death or give me convenience. About speaking of baha. Unsa may tubag Grabe niya? baha. Grabe rin yan, nagpuli-puli ra ba ito? Baha, sunog. Nagtulog ka sunog at the same time. Nya kada adlaw ni mamatay ta. Pero sayon ra kay sulbad na ba? Series.
kuan ra gyud. Ilagson sa series ang kayo kang Oo, ligson. Kana siya tanang problema ba sa resolbadan na matod pa ni Bongbong Marcos. I don't agree with that. It's not that high. Unity na. Ang baha is not Di that ka mo high. tuo ba? Nay baha yung tuo na. Tayo. Nay sunog? No, I have to disagree with Sa that. tayo, disagree naman na sunod. Kaya maluyo ba? ang akong nadungog ron kay nabay collaboration daw sa LTFRB kanang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board ug ang Marine Industry Marina. Authority, Marina. Mag-collaborate sila ba kay para tarungon jud ang para masulbar na nga issue ba. Yeah. Kang Bongbong Marcos gid na. Joke round to. Ipadayon ta to nimo marunong na. Lagi sayo kay delivery pero mao na basta hindi ay mahimong Venice of the Philippines ang Akaya. Canals pa, canals. Kaya, bitaro kay baha man. Kaya kita nas bahas talang bando kaya talang gumas tubig ba kaya sa Imo nang sumpayan ang kuan bay kana Just Guadalupe River ba? Di ba? Maghimo kag daghang river kana mo kalsada i-transform nimo into rivers na or canals. kanal. Oy, shout out na Winston. Winston no. Panal. Winston. Bitaw ang Panal man yung apelido. tapos ang pare ang iyang anak pare pangalan sa imong migo. Kinsa? Si Red. Bitaw no. oh ba? Maroon, red. Happy birthday. Kano sa kita birthday nga to ta? Dugay ram tayo. Dugay na to. 2019 ba ito mga birthday? So, Mga may kuan ni mo Winston yan. Winston. Lasagna. Ano nila lasagna ba sa iyong wife? Mga Winston sa pa eh. Di ko. Napak. Vape mo ka. Sorry, I don't smoke. Oh. Musta mo si Mano ba? Oh. Murag class ba? How's your? Oh, unsa may gibuhat ni mo? Sunod din, magpagay ba? Ay, kuan. ito, tagay ganahan mo. Nga na ilim nun. Okay. Kulafo. Ay, Sa na, may, may tubig. Okay. o lambanog. Ito no, ano eh. Lampanog. Unsa din natabo ni mo eh? Itabo na ba Ano sa mga gabi? Atay Ano ganun may taon? Ibalhin ko ganang kuan. Ibalhin ko department sa trabahoan. So, Department of Energy na ka. ang partner of energy. Kaya akong trabaho ba ikaw na siya kanang tig design, tig write, tig design. Tig suwat sa mga letter sa proposal ba na. Oh. So, proposal. Himog solar panels, batang design. Shockingly ba ibalhin ko na nas ko ano. Line department, yung quotation na lang ako. Ayos sa ana-ana na trabaho lang. Quotation. So, Ako na mo-quote sa ganang nahalin nga proposal. Oh, Sige, use panguot ba? Sa panguot ba? Oh, Bisaya ba ito? Quote. Kuot talaga. Quote. Lingaw yun. Slime sa So may pagka-financial na siya. Ako. Sa mga na itabo sa mga siman na doon. What? Ang lipay ako. Lipay ka wa. Lipay Ah, ako. lipay on record na. Mura sa ibutan na ako sila na. Takagbaw eh. Oh, tabi pa. Bawas din sa kuan advertisement kuha ni kuan Bongbong Marcos yan yung ipakatap sa kuan. Tama. I saw Unite sila. your Unite podcast. I saw your podcast, right? It's not that high. It's not that high. I don't agree with... Sige raw tanong sa Supergirl. Ayos sa Supergirl. Supergirl na kanang Paris ni Superman. Series. Women empowerment ba? Ayos say. Mga live action nga ako. Oh, pero dili siya feminism nga movie. Ay, Rogers. ako ba't naara ko diri? Ako nanguot, ako nag-art. Ako gi-influence nga youth. Bad influence. Yagbong ba? So may pasabutan. Naghuwat ra ko ni Gudo. Huwag ihapon ni abot among sheriff. Napasar ko gihatod nga letter. Ya, nag-alsa ra og bugat. Kana mo Oh, indo. kato video na Max. Alsa. Oh, alsa. Ayun sa ni magkilang-kila ka ba. Ito, ikaw edit na namin. Kanang fake ba? Sa bugat Kana apilan yun na. Ano mo? observe na ko nga nagyud gamit ang pag-alsa kay gani gahapon nag-bench press ko. Video. Okay. So, ni biro ni ba isang taga-storya kanya na video or Na yung mga b-roll so. Pwede. Nag-react na ko, minduta to eh. Bukata to eh. Diba, tapos alsa ka. Alsa bench press ba? Uy, kuan din no? Ganang aside sa at hitabo na to ba? Pura lagi nag-vlog, no? Mura lagi ni aside sa mga hitabo na to, dagan po na hitabo sa kuan. Gawa sa ato ang personal nga. Oh. Na namatay, ipatay si kuan.
si former Prime Minister Shinzo Abe. Ayo. RIP. R.I.P. Nindot ang Tokyo, bro. Ito. Things for the enemies. Kunya namatay sa tong naghimo sa Yu-Gi-Oh. Yu-Gi-Oh. Nindot Yu-Gi-Oh, bro. Nya kuan ba ito siya? Anti Shinzo to siya. Wow. So, murag... Nalumos mo ba siya? Nalumos or Nag-scuba mo daw. Scuba. Ano blow to ba eh? Kailangan magahinahin na yung ano. Oh. Skublo. Ay. Alura na eh. Saan nakadugay ba? Kalip sigsak ka. Ang pressure yan ba? Nakuha bitaw sa influence sa Yu-Gi-Oh, no? Sa atong pagka-Bisaya. So kita ko tungkits ko. Ano kita sa Yu-Gi-Oh? Moro na itong it's ganay power do. Imagine na to. Tungkits buag king. Oh, sinuotan yung Gio. Jejimon gay ko ang buhok ba? Sinuotan niya. Ay, Gio. Yeah. Yeah. Pero ito may line ito po. Matay si Shinzo Abe. Matay ang naghimo si Yu-Gi-Oh. Puros ng Japan. Ang sorry na ba? International? Oh, international. International news! Oh, shh. Tayo Bitaw, kay fostering healthy Japanese and Filipino relations now. Tawo, takaboy mo Oh, pero gatay ka do. Ang One Piece nga movie, di-release diri bisita. Kaya, fuck you! Pastas kayo ni Shifts ba? Dito na kayo bo. RIP Shinzo Abe. May katong relationship. Oh, di i-release ang One Piece. Fuck you! One Piece rin nung nan, Oo. no? Ayos say. Ano pa may, national, kato, we're not that high, no? Mo din, title lang yung episode. Inflation lagi ba? Mo ba nang rason nga sige go workout ron? Kay may mahal lagi ang mga palitonon niya kung mag-groceries ko. Lisod na kayo mapili, dugay kayo kung magtanog rice o So mag-workout na lang. circle. Workout go kay para kung Kailangan mabtan ko post. dugay kayo murag abtang mo pila ka oras niya. Mabtang closing time sa grocery. Magkano ka to ba? Mabtang ko ini-close na bitaw sa pultahan, maka-slide ko. Niya maalsa na ko ang pultahan, di ko mabtan, di ko mapreso sa sulod. Nag-bench ka. Bench. Yeah, bench ako reps. Kuya, specific kayo nga situation ba? Ka-prepare ba? So maka-workout ko dito niya, makapili ko unsa man, magpabili na lang ko susulod. Para makakuha na og libre nga putang ko. Abi na ko kay mong tuyo ba kay kanang mamili bitaw ka magana ka ba na. Baro kay mong kanang Ugat-ugat ba? Ang inflation rate is already 6.1%. So, taas kayo. Sa una, taas na ito 5 kapit. Ang jeep. Bay usa may nice. educate me. Every year unsa last year pila man to? Mura juga monitor ba? No? Pero mura ang average na rate kay 4% man. Rate na siya. So, meaning, sige nang ga-increase. Ang rate lang ang constant. So, imagine na. Gausap ginang value sa imuhang kuan ba? Imuhang kwarta. Bitaw sa kini napalit ni tanan murag 80. Kinilo sa na no. Oh, kinilong. Foging diri no sa probinsya. Kay binuok man. Lagi. Per piece ba? Oo. Pero pre ka pag kilo bro. Ang ending mapalihara. Pero dili kayo mas makabarato ka if per piece imong palit si 3-5 pesos. Di ba mas makabarato ka kinilo eh. Depende. Kung may man. Depende kung Daghan kag sa akin. ang per piece nimo kay baligya ta 15 ah. Ito may daot ba? Ito may daot. Oo, kana. Oh, daot. Nya matimbang, nya daot. Daot yan eh. Shout out Daot, mayo sa nang artist. Ikaw, mayo na. Oh, Daddy daot. Nindot ganahan do sa mga Lipay ko ba sapatos. nga idol niya Pink Floyd so. No, Daot. Pinglawan sa Daisy. Tawa sa na siya. Nice. The Wall pa dyan, ang paborito pa dyan akong album. Pink Floyd. The wall. The hole in the wall. The Wall. Just another... Mana to no? Asa for the first Ang segment. nahuman na to sa First nabot na to sa unod. Wala ba yun? Pong ba yun? Okay rin. Di na pa man tayo kuan, di ba? Bisaya na foodcast. Bisaya. Ang food segment na to. Bisaya na food. Luto anay. Luto anay. Luto, anay. Baboy dapat. Mura ganang Ilonggo no. Luto anay. Luto anay. Luto, anay. Di dapat pinabilugro yung mga accent na eh. Ping ping ping. Sa may food na to no, natay. Saging. Banana and ketchup. Yes. Abi na mag-unsa Josh. Saging natay. You say. Ito, wa man tay ang atong sheriff wa man nagdalag siomay. Ni-order tayo may Pizza, siomay. pizza. Kalapas na daw siya sa tisa. So, dako kay problema, no?
Pero 3 hours, 2 hours na siya nalapas at isa ko pa siya naabot. Katay tuyo na tapos Kasi traffic sa kayo. Nag-serve batog sumo na eh. Nahapit ba, guro? Madara lang ni. Hindi, kamusta siguro itong buong. Ate eh. Hindi pa mo reply. Oh, good drive man. Klaro, Kuya, raw na Jun, Na, katay mo ganyers. Gatanaw ba ni Jun? Gimingaw mo. Nachos. Hi Jun. Jun, Mangaon sa miya. Jun gudu. ni gawa ka. Gudu gigi. Gawa ka. Kauntag, kung saan nacho o tacos. This is nacho. that's Ordinary, no? Ito yun, diba? Nachos guapitos, el tequila y la amigo mexicano. Sa tuwa na pa ito, yung mga soft drinks nurse, no? Yan. Kuha mo ba eh? Nakoy sobra Pepsi. Ano ba eh? Not sponsored by Pepsi. Nice ka. Pepsi! Dito, okay na dito mo. Dawat na ng sponsorship. Okay, Oh, pwede na mo i-review inyong mga Pepsi. Oh. I-wine-wine. Wala na. Tapos, nagluwas ba? Balik kailangan colored na Pepsi. Tatawan ba? Ano na sila colored ka Pepsi? Sa una, blue. Oh. Kuya mo. Kasi Naipo. tanaw ni mo ni ba? Dili ni colored. Ano man yung black, di ba? Di Di ba? brown. Sa art ko naman brown. kay ang black kay kuan ko naman dili ko na color. With a hint It's a of shade, patalo. diba? Blue. It's a shade, not a color. Ang Shit, black may ko. color na lang na Bisaya tao tayo. Di, na landong. Oo. Di na color ba? Landong na. Mas na-translate ang shade kaysa color ba? Atay. Kung saan kay Bisaya sa color no? Naaman na Bisaya ba pero Gana naman tayo yung pintor dali na. color na lang kaya para masayon. Pero ang ice, Ato na lang ang matagal ice cube ito. ba Bisaya no? Batog na ulit na. Patog na rin. Pero yellow man to sa Tagalog. Pagpagdunok. Butang na to diha. Okay, para dili magbalik-balik diha ba? Kutsara rin. Pero yung gamit ba niyo? Nacho! Oh. Kapito raw ako. Gahinta ko sa ka-episode natin i-feature ang evolution ni Gudo. Oo, ano de. Gikan sa iyahang Udo, ipakita ko siya picture sa una ba? Basta. Dugtag na buang eh. iyahang mga kuan ba? Mga iyang evolution ba? Sa siya sa una. Punks man na siya. Urigyo. Nasa na siya. Yun natin sinambuan sa una. Pag-video ko na ng face pag high school. Ano ba? Oh. Di ko kanang ashamed kay ko mo open up ana pero Oh, bugo mo po karon pero mas bugo Di man maka-actress ano man. unsa Actually na ako yung mga yung brown power diri sa kanang Na. mapangs-pangs na scene diri. na ko yung ma-encounter good anak nga usually coming off Develop their na high naman. school education ba. Oh. Not sure how Charles. that happened. Kato kay ako ug sa akong amigo kay into philosophy kini sa high school. Mo na si Alfonso Floro ba? Oh, bawle. Historian man na siya, di ba? Fun kay siya history. Kinsa si? Loro. Kanang- Kana sa psych, ambot kailaw kana niya na sa psych siguro na siya na Kamu di itong akong first memory na niya ba kita ko niya sa UP kay gipakita ko niya video sa Nazi Hunters. ako tong DVD ba? Ay mo to. Oo. Tano. Nya into it kay ko nya naka-realize ako karon na. Yan. Binugo ra gyud na face ba. Di kuan mo sana kay mura magud na siya. Mo gi man tanan tanan So, ba. Ako explore ka ba? pag high school ba hilig ko rap. Oh, okay ra. Atay, ito ba? Hindi kay Buhay Di ng na- gangsta. Di kay di ko kalimot ni Mags ano ba yun? Murag first to na kong kita ni Mags nga ang Kaya magbingling sila sa una daw. Bingling. Di na nigarilyo siya. Ya, hindi siya mo manigarilyo. Sige patudlo sa mong classmate nga murag 18 years old pa to pero Ang si Claro. Hi Claro, abogado na bis Claro ba? Lagi, klaro ba? Attorney Claro. Nga patudlo nagnikot isa ba siya smoke nga. Outfit ni Mags sa una kanang maong nga kuan niya nagchinilas pero ang iyang t-shirt ba? Na t-shirt nang gisupawan og jersey ba? Nya nag bonnet. Oh, wala bono to. Bonnet ka to George. Ay, Di ko bonnet. ganun daw mo. Ay, Naka bonnet na kanang dili bonnet na kuan na. Igor gyana ba? Sa bonnet. Yeah, braces. Wala. Bonnet ra. Ang ba? Ang ako gyud ma-imagine adto bay kay hatta Kani mo simpleng tao bay. Ganito lang ako. Simpleng tao. Luni. Ang imo, Black nine. Ah, Black Nine. ang imo pag include sa braces mo na mag fashion statement. Nurse po ako. Hindi, at first yun. Ano ba nga time nga ni also ang Oo. braces as not only as kanang dental thing ba but
Fashion. Ano, naligya nato, ako nauso sa na sa pista-pista ba? Naligya ka ng niligya pag semblis ni Quintas. Wala. Doon no, katong murag silver. Di ko sure, di ko ka-recall. Na, pero Sabot pa, 1 week eh. na ako isulog. Mo the first na ko image yung mga pag ingon niya ba nga, ginako rap sound ako. Kaya tawag ginako mo mga image. Kita, may tayo mga ano, passed by. Ikaw sa Nazi, ako sa rap. Ako kay Bro, I was a white, you were a black. Ako mental mo daan ba? Imo. Ano? Giro kayo ba? Imo ba? Air supply bitaw kami naman sa una. Di mo na something na you can be what? You can be ashamed of. Ako doon, mauwa ko doon. Natsi ko sa una, wey. Cringe kayo. Imagine na lang ang rap, eh. Kana ding rap Pero kayo bitaw sana. rap. Ang uwa ko na ba kumuha ka ng tubo. Ako mo. May sakto, gid. Uy. Natsay lagi ka sa una bro nga. Imagine na, ka natsi, yapon. Oh, natsay ka karon. Kung makaingon ba nga sa una ba? Natsi ko sa una. Unsa Sa ni una, ka? sa- Mara gyapon. Murag na usap paliwati. Tuog imo ba? Uy, ako ba? Imo kaya tayo. Imo ko sa una ba ang pero ang imo na mo sa una nga mo gi trendsetter na mo sa una NN. So what's the point of all of this? Kay ibo ka NN may sa NN may murag dato sa mo so na siya access sa mga Di dato gitu. Oh, dato. Mo tong source nimo sa music or unsa. tanan ba Ako rin. yun? Sa may na PC. Sa merch, oh. So siya mo yun access sa mga bagong mga kanta, genre. Nya asta sa fashion. Sa una ba anong Katawa ko kayo no. Ganap na. na. Siya ra na ang naay makapalit og Vans. Nga ano original gid ba? Ay. Nga kanang Converse, kana mga fashion sa mga. Sa una ba mahal kay na sa mga kami sa una ngita ra may ganang Bootleg. bootleg version ba? Second hand, dapat siya. Oo, sa kanhan. Kanang corner Ginamit sa... pa kayo. Kaya na ba? Studio sa una ba? High school ba ka? So, Ini same NN nga, tag-iya sa Backyard Burgers. shout out Backyard Burgers. Best burgers In the south. in the south. And Ako, in the Tilaw. north. Tilaw na. In the north. Yeah, pork pa dyan na. Imagine na lang na beef. If you have time to visit Montemog South, Padong Buluon, Alcoy. Hapitan ninyo sa Alcoy, Backyard Burgers. At 10 years, so yeah, because yung... Di ba ang baboy kay murag beef? Oo, lami kayo Sa mo ba? tag beef? May mong baboy. Hindi, mura jig beef. Ang murag beef no. Sa pag marinate man ano? Sa pag Oo. andam ba? Kasi na siya murag powder, Spices, siguro, no? ba? Hindi ko sure na. Ano sa padayon na itong Kyle? Oh, kato may kuhan ba? Sa Alcoy. Ano na kay Dato ino, dato biyan ako. Tayo, guys. Tawa juga ada piste ka ba. Kelas 5 naman din. Hindi kayo mong naman dyan eh. Unsa dato sila. Dato ba? Probinsya nga dato ba? Nasyak siya, dako ko kay balay. Oh. Nindot yun na balay ba? Dako sa nang serving sa burgers. Ano nagko kayo? Katilaw na di ko ana. Nga do Dire. ba? So, Ning order ko. Tong dere. Oh, Nangyari nangyari siya. Oh, ning order ko lamig dito. Mas lamig pag ina kung dito news. Ano ba? Yan Hindi siya na limited sa ingredients niya. Chef hat ba? Ping ping ping. Oh, mo na ni. Bisaya mo na ni yung segment na Bisaya Napodcast. Oh. So gawas nga nangaon me kay feature sa tag mga kuan. Nya, Mga kini, pwede food-related sa ni stuff. matawag nga, mao na lang among angga siguro, no? Ano? Tostitos, What 40 days does to MF, MF ba? No? Mandawi foam ba? Basa na kayo Mandawi foam, no? Kan dia lamig. Makahimo ra man tagi nani ba? Mura. Kamatis ra og kanang pepper, kanang sili ba? Jalapeno. Mo man ang buhaton kana maghimo ko kuan. Kana O ba, hilig kang luto ba sa mga luto ni mga kanang Pwede sir. kanang lipay kay ka ba? Or pizza. mo ba? Og kanang mga Di ba ko nakato ni mo ba kanang eksperimento sa usay butang sa pagkaon ba? Wala may bro. Kanon gyud. sa wala mi. Di sa wala may kanon jud mo pagpus kay sayang ang pagkaon. Lingaw no. Mm. Kung kuan sa dyan, maka-fulfilling sa bagay, guman kayo. Bro, views eh. Sayang kaya kung kuan lagi. Ito lagi nawala. Ito mi sa Piram asa Pwede naman Spina. na retrieve ba? Kalimot ako. Ito nagluto ko kuan ba? Itlog. Di ko tudyang Aw. kuan rice.
Tikahan na raw giluto do mabahaw mo to. Nya na go sir. Oh, pagod siya kaon niya. Ay, pagod siya ako na. Pagod siya kaon pagkape pagod kinangaon pagod siya kusog ko. Okay, di man lain man kay ilabay ba daghan kayo gyud. Kanang murag chat kanang pina Korean na fried rice. Mga naman na tabi. Murag pareha nga nagasinapod gyud ta na ba nga di isad ko ganan magkalas-kalas ug pagkaon. Lagi na sa tong culture ba. Speaking of culture, Speaking of Giunat ba? Asam. ang next segment kay Bisdak Kultura. Unsa man? Kultura. Unsa man? Unsa Nang ikaw, magawas ko rin. Explain unsa siya, George. Kini Bisdak Kultura kay ato i-explore or ato lang tanaw ng upcoming events na culturally relevant phenomenon sa atong gamay nga nasod. Unsay karong unsay adlaw karon? July 9. 9, 9 ba? 10, 9 12 siguro eh. 13. Uy, upay 12 ba? Oh, Pildo. 30, 40, happy na Oo, 14. mga 8. Mga 9 siguro. 9 lagi. Eh, kahapon 8. So, natay umabot nga mga events. 9 9 ano? Juan Botilia ni J. Martin Olvidos. Oh, Juan. Kuan pa to, 23. Napa sa kuan pa ba yun? Next week sila, manukar sila. Asa Uy, man? Sa Karma. Handuraw. Alright. Sa Ato mana kay na dabanta na tay. Slow Glow. Slow Glow Abi ginauna. Muna sa ID Park. Slow glow guys. Slow Glow ang himo Handuraw. na. Handuraw, Yan Handuraw. Pag niya naman style na bastos title eh. Momit ako pagbisan mo gatong. Ala, slow glow ito. The Slow Glow gito ang gihimo na ko una nga poster. Amo lagi. Abi na ako slow glow gid. Nya, Slow Glow. man siya murag funny man siya. Dito no basig bastosan ra gyud ang tag ako concerned ato isa tag iya man sa Andorra basig makuan ba ma-foul. Handuraw Mango. Nya. Lain-lain na genre. Kinsa ba? Karma na Adamanta. Sesh. Adamanta. Nya. Idol ko na Adamanta ba? Oh, Adamanta sad Ito ganun. sa gitarista ni ko na itong in ba? Itong pagwan ko ng in. Ay ata buang. Nya. Kuan. Si Summer Veins. Summer Veins. Oh, Summer Veins. Siya, first time niya solo, karon? First niya nga project. Solo project. Ano man? Sige. Yes, yes. Lumanda nilang LED. Ours we keep. Oo. Ay, Banda na nila led ni ano de. Andorra. LED. Sila LED o si Michael. Di na gina siya mabugtan sa scene ba? Di sun na siya mo sa ballpen. Buwasan ni Tokar na. Gina siya. O. Rider na din. Kuan day. Some will change. Okay ra? Sila si Kuan na. Sila si Pero tanaw Bisaya. na tapos poster ba eh. Sharbol. Yeah. Pakita lang. I-edit butang di ang poster ba? Bito tabang yung edit ano mi? Nya agka 23 mo na itong gingon ni Mags sa IT, sa The Park Social, sa kuan, John Battles. Mix of indie nga bands o mga plaka. This 23. Sa lang to ano? So ika 16 sa Andorra libre na siya 8 PM onwards, and then ika 23 I think 250 Para sa mga kuan. Prepaid. prepaid 250 Oh. nya on the day On the day, 300. 300. So Suportahan na ba kay Juan? At suportahan ng libre. Di ka na nga gig ba para sa dato pobre na indot. Ayaw, done yours. Lingaw. Na pa day. Para na pa next week. Para next week din. Extended din ang kaon para next week ha. Inupod. Wala pang lasa na bigay next week ta sa balik ko ni. Bitaw next week di na ta magtostitos. Kuan na ta. Di mag-plan out sa meal no. Unsa atong andamon ana ika weekend. Mga Bisaya lagi nga Sayo na lang gurutan na ba eh. ginabaw. Sayo, di sakto lang yan lunch kay para nangaon gid ba. Ko dad ba na mo dre? Oh, sayo pa doon. Bitaw basta weekend ba? Pwede ta ato ni buhaton permi kada weekend. Sa unsang orasa, kaunta, storya. Tato sesh. Look, Wala, next week. wala. Oh, Sige, sige. pwede ba? Pwede do. Akong giingon. Nang nagastorya ba? Hilom sa tumakin na ba di mo. Ha? Na, hilo mo makina?
Ano siya? Nice. Na siya. Mute siya. Imo yung dyan na gituyog pili para ani ka podcast no. Oo. Kaya para makastorya ta. Well, gatanaw sa imong ink. Waday ka under tiba. Sakto ba ka dapat madali Session lang. ba? Waday gisuwat. Tayo, sorry ka do. Wala dang trip piece. Bisita gini. Sunod lang, okay na. Kuan man na, nang lain-lain po na style ba? Kada release ba? Magating. Bakit anjo na itong progress as a brand? Labi na kung sponsor na diha ang Sony. Pop out din ang logo, di ba? Zone! Canon. Backyard Burgers. Backyard Burgers. Layo, ay, alam ko yung magikan. Ipa-LBC. Kita ko na Facebook ba? Kaya ito spaghetti yung ipa-LBC. Gisod plastic ba? Adi ba, ang ipa-LBC in ang ingredients. Kita rin mga symbol. Ito rin mga symbol. Okay, na instructions. Put the bun. Yeah. Pwede din. Ato, shout out na to ng mga pwede diha mo kuan. Foods di kaya punta. Sponsor. Ha? Ano ito segment na rin? Bisaya Napodcast. Una, di ba? Una. Kuan naman din, no? Culture naman din, no? Kasi kultura naman. Mao naman to ang na daghan na tag na air out Na-cover, na yeah. grievances. Ito. Grievances gitu. Basta di, tap ta sa kuan, Cebu City. Mag-podcast about sa baha. Oh, wait daw. Balita. Speaking of the truth. Nag-podcast wal nagbaha. Ang yes, titulo na to ang segment kay bahala na. Bahala na. Yan si Batman, ginatog mo. Ano man. Bahala na si Batman. Slow, bahala ko. Unsay outro na to ani ba? Oh, nice. Sa screen. Settings. Ha? Wala mas ni klaro siya no. Tungod kay mas ni dark ang Basing, mas ni parang mas ni hayag ang diri ba? Oh. Makabantay raman na kung nananaw dyan. Di lagi kinanglan mag-invest og dag 100k nga camera. Uy, dada ito mga lightings dali doy. Retaso cast. Dako kayo. Pwede ron. Hi guys. Dako kayo. Pwede ron. Manggut. Naa siya lights mags. Ha? Naa siya lights. Studio lights ba? Pero dako kayo. Pwede raman eh. Nice raman. Ang intended Ato yung feature na ba? I-videohan mo niya ba? Mo niya mo mga gamit. DIY. Ang stand. DIY ba? Nya, man lang ito. Siguro ginabot. Wag yun naabot. Ang Aba na din. Spirit ba? Ang i-edit ano ba magpasindon na nato siguro sa mga hitabo sa ginabuhi ba na magputlon bitaw na sa corner kilid na well nag-podcast na mo ni hitabo ni gusto. Ayusa. Pwede. Mangayo lang kaniya na Oo. na brush na ganda mo Kaya sa babaw ba na upper right corner mo Gamay na nga screen makante. ba? Oh. Mara siya screen unsa ni hitabo ni gusto ba. Pwede sa i-edit na mo siya Jedi na matay. Kaya dyan. Basta na itong gingon na katong last time ba? Nasa Si likod. Dilima ba? Oh, Gano'n ba? No. Na padung na Pasko pwede si ngana ng Speaking of growth ni Gudo, katong atong gi iskas kanya isasad na sa iyang faces, di ba? Nga Jedi. Asa si Jedi ko? Jedi Oo, pero weird kaya na nga Oh, ba? Sith Lord din siya. Sith Lord na siya ba? Mo na Nindot plot na. twist niya ba? All hail Darth Vader. mo ba? Siya to pastorya na na. Pares Gudo. Kung katanaw kaya ni Gudo, fuck you. Wala siya ka naabot. Animal. Okay naman din, no? Pinagabakang. Specific kayo nga nature sa ato awan baka mamalik ka sa hotel. Just bitaw. Pinagabakakon nga word. Dong na ko. Di mailan na nimo bay kung tinuod na padung na siya. Nga naman, kung padung na siya nga tinuod kay wala na ng U. PADNG na padung ang yung padung Okay. niya ang Gadali na nako ba? kay NKU kadali ba? Pero spell out gina niya nga PADUNG niya NAKO. Yawa na ano? Napay period. Pay mo ang Higda na dito. higda or kanang bago naligo ba padung nako kaya tag spell out din natin ano Ay, man, gingon. Kuntay niya siya. Hindi, atong tanawan yun. Sige, unsan niya sa iyang padung na ko. Nagkapait mo, pa dyan na ingon na padung na ko. Sige, nagpangutan na, gauwan di ha. Basta ganito yun, daguhan dito. No, uwan siya doon. Nga, wala siya na-reply ever since. Uy, kuya. Tayo. Awa niya tinumnoy Uy, yun something ba to Kung yun. kita ni-release yun na yun. Diyan na siya binuang niya. Amping Gudo. Bitaw. Pero ninda siya ba nga, ang video sa mga natabo sa kinabuhi ni Gudo. Parang siya in memoriam. Mura taga-commentary ba? Na live ni Gudo kay nag-serve siya warrant. Good life react ba no? Bitaw no?
Ya ang kinap ng thumbnail sa atong YouTube kay kana mo. This is insane. Dapat yung mga post ba? Dapat yung mga post. Musa nang tagod do diha. Tanaw na to bit. Bitaw na. Sige, mangumusta sa amin sa among amigo nga nawagtan or wani sipot. Goods. Yeah. Amping na goods. Hopefully siya kita ta sunod semana. Closing remarks. So makausab kami ang kuan Bisaya Napodcast. Nya kita napod ta sunod semana. Semana. Feed in din si Kado na Taya ninyo eh. Ay. Sunod, tarungan ninyo mga orasan ninyo. Ingo mo alas 5, alas 6 mo abot. Taya, wala So, mo. wa mo kailag Pinoy time. Ano mo kailang Pinoy time? Imo Bisaya. Okay, Bisaya Napod niya to ang tawag dire kay Filipino time. Kita niya.